uso na rong buho ka. Oh, also. Kanang highlights na. First time pa na ako. Isa may ka-influensya ni Mana. Sa akong idol si Hanifan, taga Indonesia. So, idol na tanan. Oh, idol si Sanan. Kabayan ni sa Pinchak silat. Oh. Sa ron. Indonesian martial art. Adel ka na mo iyahang hairstyle. Oo. Idol na ako na. Ako ni murag na pagka sa natural na o murag Sige, magdaligog dagat. mo po din nun. Murag ni brown na ta. Ikaw? Unsa? Natural ra po na. Oo. Manugun sa mong tulo? Dili. Manugun sa mong tulo dili. Kami, igsoon. Ha? Kami gagaw. Ano yung kaigsuon? Naman ni gamay. Ikaw? Random ra kaoban na nila. Silingan? Amigo. Tinudin mong Arius o magnet na? Tinood ni. Anong nga Arius man ka? Wala ra. Likti. Kabalo si mama papa na? Balo. Kanong sa pamana sa Arius? Dugay na ni. Pero imo na oklon pag eskwela. Oh. Bawal na, di ba? Bawal. Basta lungan oklon. Nga lutang ka soroy-soroy yan yung mga orasan. Nanglantaw may dito parke. Aside dato. Ha? Aside dato. Ha? Ano bungulo? Aside dato ba? Alam mong gibuhat. Lantaw ro. Amo ra gyud. Anong ano pa namuli? Wala ra. Laglag. Nangaon man may gikan. O mo nang libre. Wala man ka. Amo pod no. So pag libre wala ko. Asa man kagikan. Tuyok-tuyok. Pagkabata. Okay. So kung pagkuman ani asa mo padulong? Uli. Pila edad? 11. Jis. 16. Anong gamay ka pagka-11? Sige, gapulaw. Amo ka. Kapit naman ay klase. Sa itong gipreparahan. Advanced study ko about sa STEM. Tadi kong cellphone. Sada na. Roblox o computer. Magtinarong na po dagay ta hapit naman ang klase. Unsa naman grade di ay? Grade 6. 5. 11. Shoutout ko sa ako mga amigo diya na taga Silat, Team Silat. Sir Ike. Shoutout ko sa akong family. Makita ang mga neunta, masuper daan. Wala, shoutout na ko everybody. Shoutout sa mama diyo. Shoutout mo, Joy². Kisa ron. Yoyam. Ex na ko. Ex ni mo? Karon sa pamana na ex ni mo? Tuman sara. Tapos ka naman gabulag. Okay, na may lain. Manianos like, manilok like na. Manilok Japon. Kani kisa man ninyo. Ha? Kisa, mga ate. Ako na ate, oh. Kanang bayog, laki, uyab. Kana pong nakapala. So liwat ra kasi mo magulang. Eh, kamo? Anong gininay? Dili, manggod. Sila na. Dili, uy. Ay, gila. Ano i-deny na to? Dili man tinuod. Tinood na. Extra na sila. Ah, mag-ex. Dili, uy. Wadto na mo. Si mo buya-buya ba? Shoutout sa mga amigo diya. Shoutout mong Pantot. Shoutout kong Travis. Shoutout kong Isto. Sabi tanang ba? Tanang amigo na lamang. Shoutout kong Bimbi Mupaw. Shoutout ni Elias. Mura kag Ilyas pod gamay. Sayawi sa amibe.